Bantay ko sa gimo may anas yung silingan unya imong mama o imong papa di mo nga naon. So pakita ko balik babe. Mayong gabi nga smile. Bantay ko sa gimo may anas yung silingan unya imong mama o imong papa di mo nga naon. Oh, way kapuslanan kusog gimo mo yan. Nang mayong gabi igabot sa inyo man. Sa sudan man. Wa ka rin tahod sa mama eh. Kinsa diri kada uli mo bless sila mama. Uy, ang ganang wa ni isa di mo bless. Down. Kinsa diri kanang iguli si mama bisag mga ilang katawran may gabi ma. May hapon ma. Mana mo? So gamay ra. So kaning tanan diri wa way batas. Di inig uli ba? Dili kay panangit padung man na lakaw di ba? Manangit kay mama adto na ko lahi na kanang inig abot ba? Mga mo katahuran. Mga mo katahuran na so sugod karon. Sugod karon mao ni buhatonan. Bahala ginyong mama di ganahan murag ay bless nako. Oh, bahala bisya ganahan. Iluga yang kamot. Bless niya, bless magimo na ako, di mo na ako anak. Nya sinyong ginikanan di mo bless. Way klaro niyo. Kung ni bless mo na ako, mas mo bless mo sinyong ginikanan. So ni uli ha, iluga ang kamot, balag ng lapa pa na, balag ng guna pa na. Ayaw ingon nga, hugaw man niyang kamot sir. Bahalag mo pa na pinakahugaw na adlaw, iluga yung kamot niya, bless. Ha, mo hanap no say mama, ayaw lang kay hugaw ang kamot. Ingna yung mama sa dilang ma. Iluga yung kamot niya, bless. Yung may buong na siya. Butan lagi karon, ikaw man na, mudako na yung baon. Mas inimbis 30 na, may more ng 35. What ka ba, no? Kinsa diri ang baon 20 ra. Bless para ma-30 na ikaugma. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakita o ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan po ko kung unsay muhang comment din ha kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.